Kini ang Atraka Balita 943. Puson ang mga programa sa Interminably Undefiable Fraternity kun IUF Brotherhood sa ilahang ipaygayon nga community service sa Barangay Novalia sa Kubning Syudad sa Tanhay. Sumala pa sa ilahang nga IUF Brotherhood Administrator Sherwin Kalumpang kaduyog sa ilahang community service dito sa Barangay Novalias ning dakbayan atol usab sa programa sa Tanhay City Police personnel para sa ilahang drug symposium. Dugang paniya nga ilahang gipakaon ang mga kabataan dito sa may Barangay Novalias og sa niaging nga Lunes, Agosto 16 ning tuiga mipaygayon usab sila o ang ilang membro sa IUF Tanhay chapter pa sa community service sa Barangay 2 ning dakbayan aron sa paglimpyo sa kadalan lahos na dito sa may kapilya nga bahin. Ani ang pamahayag ni Sherwin Kalumpang. So katong sa last Sunday sir, dito mi sa kuan sa Barangay Novalias nag-conduct me together with the Tanay City Police Station og feeding program and symposium. And katong pangitabo successful to sir nga event kay nagpakaon mi sa mga bata po dito sa Barangay Novalias, and at the same time ang mga police po nag-conduct og drug symposium para sa tanan po dito sa Novalias sir. And then sa kagahapon nag-community service mi sa kuan Barangay 2 dito sa dike nila, nagsilig-silig dito apil po sa kapilya sa Barangay 2. So kana sir nagkuan mi nagtabang dumi sa community, mag-focus mi sa community sa among sa atong kuan syudad, and at the same time nami partnership po sa PNP which is kanang sa advocacy ng force multiplier sir. Nagkuan mig usay mga kalihukan sa Tanay nga pwede naman makaitabang o makontribute sa atong syudad sa Tanay. Kini ang Atraka Balita 943. Matod usab ni Sherwin Kalumpang ang ilang IUF Brotherhood ang kanunay kini naghatod para sa serbisyo sa komunidad sama sa pagtabang sa kapulisan ning dakbayan ilang gitawag og force multiplier. Gibutyag usab niya nga dulan 80 ka membro ang ilahang chapter sa Tanhay. Mapailabot ang mga elders ug alumni kini iya usab nga gipaila ang chapter president sa Interminably Undefiable Fraternity. Niya yang dugang pamahayag. Active members lang jud ron sir is nasa mga 70 plus. Wala pa apil to mga elders na mo og ang mga alumni ron sir. So, kisay presidente na to ron sir sa ato? Si Kuan, ang among Grand President Undefiable si Bro Argel Mercado. And ang amo pong ang marshal na mo is si Mr. James Bernard Vizcar, and ako ang ilang Brotherhood Administrator si Sherwin Kalumpang, and among Brotherhood Consul si Rodel Navarro Gaso, ug among DA Officer si Mr. Mark Gabriel Lopez. Okay, so sir, gawas ni ining inyohang activity sa ato ang Brotherhood sa atong syudad sa Tanhay. Nadura ba tayo nakita nga mga kumbaga kay ikatabang ni sir? Oo sir, naadyo mi na kuan kay last time after 1 week lagi to sir nga nay nasunugan sa Barangay Novalias nga balay. Diyon nay naka-post sa page pod nga mo ni nahitabo na wala sa balay tawo mga sanina. So kami po sa among grupo nakauna mi nga among tawangan tong pamilya ha. So nakaipon-ipon mi mga sanina ug mga canned goods para sa ila po na nakatag mi dito, and nakita pod namo sa pamilya nga among gitabangan nga lipay kay sa among nabuwas sir. Okay, so sir, gawas Kini ang Atraka Balita 943. Si Sherwin Kalumpang ang Brotherhood Administrator sa IUF Tanhay City Chapter. Samtang giklaro usab sa disciplinary officer sa IUF Tanhay Chapter nga si Mark Gabriel Lopez nga walay requirements kung ugaling musulod sa ilang brotherhood. Nila apan kinahanglan kini nila nga mo undergo og orientation nga ipahigayon. Matod pa niya kung moapil sa ilang IUF, ila usab nga kining i-background check. Isiya sa katungdanan sa disciplinary officer, iya nga i-implementar or imintinar ang pagdisiplina sa ilahang brotherhood, ilabi na sa doon sila community service o panagtigom. Kami sir, wala may requirements kundi maminaw ra sila sa orientation sa console. Dito na sila musulti sa mga unsay mga kailangan ana para ang ako usa mi makakuan i-background check sa jud namo sila para dili ra po mi pasagad og pili og mga tawo nga dili kuan. Okay. So Sir, sa una nga dili pa ako na kuan sa DA officer,
daghan jud kayong mga dili mutungha. And karon nga ako nay na vote nga ako na officer. Pasalamat jay ko kay kumpleto na jud mi taga meeting sir. Daghan na kayo yung motunga ang katong mga inactive ni balik sila active ron. So mga Kini ang Atraka Balita 943. Tungod sa iyang padayon sa ilahang community service sa siyudad sa Tanhay, ano sila naka-schedule sa adlaw? Nga adlaw nga adto sila sa barangay San Isidro para sa ilahang aktibidades aron sa paghatod sa ilahang mga kalihukan. Ano yang dugang pamahayag ni Mark Gabriel Lopez. Yagon sila og unsa ilang wala angay mabuhat didto and maintain ra jud ang social distancing, face mask og dili angay magpabuyag. So, na ba kay mga imuhang kumbaga membro sa imong pagka-officer sir sa disciplinary, doon na ba kay mga kumbaga imuha po nga kaabag sa imong pagka-officer, doon na ba kay kaabag nini? For example, doon na kay tausan nga mo imong abag nimo sa imong rank isip disciplinary officer. Oo, naa. Ang disciplinary, ang DA officer ay duwa ka buok. So, ug wala ko, naa to si Sean Bryce Capa ang makakuan ra po nako. So sa inyo hang serbisyo gani ron sir talon dito sa Barangay San Jose, ang usay mga classes mo na sayod ta diri sa Barangay Dos, doon na mo'y haircut similar magyapon sa inyong pagbuhat sa mga laing mga barangay? Depende sa among activity nga kuan sir, kay sa atong matangad mo tabang ra po mi sa mga maestro panglimpyo, arrange sa mga rooms, magkuan sa mga grass o hatag og mga face mask sa mga walay face mask. Kini ang Atraka Balita 943. Magato si Mark Gabriel Lopez ang DO officer sa IUF Tanhay City Chapter. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.